mga katik-tik na ako'y mga bisita na taga Casa Miranda Beach Resort. O niya sila, mauna ni atong mga bisita na taga Mabini. Kung gusto mo mga katiktik, mga ligo sa resort nila, hala, kaligo mo dito kay gwapo kaayo, oh. Tanaw pa lamang, gwapo na. Sa December pohon, diri ko mag-birthday ni nga, bagong kuan. Open nga beach. Abdi nang pala tando ay. Ikaw naman mo, ikaw naman si Musa. Dianan ako kuan. Yang bana na Sawa. yung bana. Yan ba na suon ng isa. Kuan. Mahan. Papa. Tagay na ta. Eh, taon din. Wala yung pulutan dito, Ling. Isa palit dito. Katungkon ba? Oh, sige lang nila. Tempoan na si nanay. Ikaw tig. Bulutan mag-inom ko dili ko kay gani ko mugaw mo. Kamu kinilong ang tagaw ko anang mga kuang kayo ako maanak. Ay, Jacoy. Kamu kira dito sa amo. May kamote lang. Ano man siya ang lamig? Yo, may kamote. Yung kinapala Daan? ko. Lipsin. Sipsi, ayan, sipsi ah. Bir uno ko sa katangis. Isa mo sa, basta di lang tayo magligaw-ligaw. Noy mga katiktik, kanipon sila taga Surigao dai mga parintira kay mga Miranda, mga Digyo sa apelyido. Kamila sa amo ra lugar ni sila Kabugo. Kita silahang na videos. Nagka naman ito rin ay. Ladi Diyos. Gina-shoutout Manilo lang kami ma'am. Ang videos. Di ba lang videos? Shout Friendship. out na ko pirma dito sa Kabugo. At tanang si Princess kanang kapitan namo. Kaya si nanay. Ya. Diri na ta. Isang sadog maglayo ka. Ano bang, kan ba, kanang piece to piece. Yang ako sa, kay... O ikaw una kay ka managdagay basig imo tagbutangan ng ilo. Kay ang mutagay jud pag una mo may muuna. Anak yun, first lady. Amo. Ayan pag daghanan sa kay lerong ta. Para hindi ka maabog. Pares mo nila diya. Ah. Kanasad. Basig magulingay ito niya. Uling-ulingay na sila. Oh, magulingay. Oh, kami siya kay pahilay sa. Bato-bato pig. Kanang kiyaha na ba jud to nga itom. Hama si Jan sa Katawa ka tong Chubby Dito sa Bunny. Juan? Matay Ikaw? ko. Ano mo di? Kamu deh, tanong mo. Oh, tagay sila. Oh, tagay. Inam ka dila oy. Ay! Kayong panahon, basig maibog ka. Di ba ko rin na high blood? 90 over 80 na ba ako dugo? Sukat sa una. Ay, dahil na. Taga dito pala ikaw nasa kuan, Surigao. Taas ko ng dugo kung yeligi kwarta. Oo, high blood na magkagway kwarta. Kulingay, basta kanaganing, basta gwapa. Anak mo gwapa, diapon ka. Pagpaila-ila po. Oh, Flora ko, Flora. Tanukin. Ako si Wendelina Valenzuela. Taga Compostela. Nag-acto ba yan sa Compostela? Lupa. Dapat, masuri-suri na sa dito sa mga. Kay welcome ka. Hindi naman siguro ko magkabalik dito kay nakalimot sa mga kay Dili, oy. ito kan Linda Soldi nag kalendariya man to siya niya nag kuy nagluto. Oh, kay how bitaw ka mo tuto. Kita mo to. Ang pato adto dili pa ko ingon bata to. Tugtog. Tugtog. Sayo na mo Tugtog ka. Duha lang kasiyat, tama na. Kaya aron makasakit.
sayo tag lami. Dili man makasiay-siay ng duha na. Ako giday ni doon. Dili man hot doon. Nay ragod. Nahinay. Para kuan ba kanang mayo init atong lawas. Lami man jud makainom taraw kay mapasok may ning talinga. Mapasok. Paso. Atan. Ato isuyo-suyo. Ay! Ay! Anang gapo sad nga sounds. Wala yung Ito pili eh. Una. Ano ba daton? Ako wayong nakagwapo da. Lagi, gapo lagi tagtiunan nimo si Jadi ko ya. Tiunan. Di matiunan ini kasako na daan tiunan. Ugma. Daan ni sila kadako. Dili, gamay man ay. Di papay di dako gamay pa taas. Gapa bitaw kagaw niya. Oo. Magdaw lagi ka tagsugot magaw. Ay grabe naman sa Grabe. Dili bagay, dili man kaparya kita ini yang ako ano niya. Tagtiunan ba nimo o boya? Dili Yayo, ako nagluhuran. Oh. Amo daw magluhod-luhod tara. Tungod siguro sa imo kabuutan. Oo. Amo daw tagsugot ka. Oo. Kay aber Yan yun. ug sa itsura basta kay buutan, aber ako lagi mo kawas ang mata basta kay Oo. buutan sugot ako. Mao gyud. Ay ugma na. May gugma. Wala siya yung kuan. Ako kuan. Mura man siya insik. Insik. Ato nga. O insik dyan. Mara daw kay tagsugot ka ng insik. Magpasad mo. Edit in town po na diha. Ben, atong naong atong malawas. Pangatag sa mga kuan mga bata. Oh. Tagay. Lakaw dito. Oh, Tagay ka. Kay mo kaon di ko pandi man. Kamo tira may ako lagi di lagi ko. Bisan pag mamainit pa sila gini ko mo kaon ng pan tukad pa sa una. Oh. Na. Saging sa maayo pag kung saging hilaw tusunan ko sa ginamo. Gani oh. O ana. Sige magagduhoy ikaw. Dili, minsan kumukaon, kani man kamukaon. Di ako. Oh. Ana ra ta. Oh. Kumakuno mo. May kanon, may kanon. Ano ni ko di ako sa dito ko barbudan mo na. Mga mata. District. Kuha tayo naman kami. Wala. Wala rice. Wala man rice, ino na ni mo na dili rice. Dili oy, bending ko na. Kani, kaon ka? Dai. Oh. Kada bata. Asa na sa murang apo. Apo na nimo. Kapit tayo, kapitin. Wala kay. Dilay manin. King pa. Kaon dali sa ari sa tasmina. Dili na, dili na. Pwede lang man. Dali na. Nato kami dali na kay magpatambal ko sa imo kay. Joy ko an ko na ba, joy nervous na ako. Rubay na. Anxiety, malingaw ra ka sa imo. Malingaw ako sa imong vlog, magkatawa ko. Umay taga. Isa kay uno mo Kanang dyan. parang kanay baka nang kanang nervous gani. Sana. Murag magkubak-kubak mo pan. Sa unsa na imo una-una, mura na kado-ado mamatay ana ba? Na. Man imo dyan na. Noong na lang. Imo ra ko dahon na. Ako kay lagi ko na ay mga problema mga kuan nga na ina nagako kadoy kasungog jud intero kagabi nga kumawa pagabuntag wa man. Og nagdi pa jud makuha niya victim na natan. Oh, kauma, buhi man Oh, naman ako. mahawa oy. Ana ra. Kung asa ka ta ko tob di. Mahawa ay. Pero ikaw na wag kay maintenance na no. Yaya ni mo na no. Kaya nung nagkikumtan doon eh, layas pagkaroon sakit. Ano? Ya na ikuan. Mo ni Dextrose ni man. tambal. Dextrose na yung tanduay. Adala nila. Imbiya na ba ya ako Bimbiya sa mang karon ng gawas Bimbiya na yung ko. sakit. Daghan hinugog sakit na yung gawa yung batay di ay ko ani og biyaan ako tandoy balik ko ginom balik ko ginom ay Wala na eh. mawala oy. Katulog man. Daghan Ibigla sakit. mo ito naman. Daan din yung masakit Pero siya. pag rin, ay nainay. Okay, nainay lang po. Bago na lang. Nakakakit sa mga iyo sa iyo bayang rin. Budot siya po no. Tama mo binay. Ay tayo talaga.
Awong murag diri. Hayday kay bugnahan, hayday ang dayang bay. Dayang, dayang. Wow. Pulos naman yung tanawa. Pulos. Asa naman sa aling magtanaw? Amot, asa na pita? Bilaw. Sounds. Wala pa, ayaw Wala pa. sa lingkod. Sat, sat, sat. Masyat. Masyat. Basi. Ayaw ka ba ka? Dili, oy. Yan naga. Ikaw ang buan. Ay, dili, uy. Mao na among... Dili ba ikaw ang buo na sunod? Ako ang Oo, oo. pagsusunod. Ako may lalaki no. Alam ka kayo kabayan na naman. Sat, sat. Eh, para mayong kihay. Gamay na maimo ako taro hamukman. Dili. Dagamay ka ba yung Singod. Oo. Kanang pareho ba? Panday lang gud. Amo. Sat, ato nang galion kay wa para ba gabi eh. Labi ba gadoy man pa kay kuan man. Dao may sakdanan. Oh, mao ni atong giadto diri pay ta. Amo. Diyan kay Kuya Lol. Oh. Sama ni. Oh, siya. Para sa ako. Naana si Wako. Imong apo. Oo, katong kauban ako sa Blood. Oh, gani. Gastusin naman sa amin na puro gabi eh. Tanong-tanong mi si mo ha. Ay, katong nanguan gani mo si Maria. Oh, si Maria, imo igsoon. Gusto kami may seryo kung tayo pagkat. Oo, atong butang mo mga luto Oo, sa lagi. baon. Ano to? Di magagluto. Sa magawa ko. Ano sa mana? Sa daong tila. Ha? Sa daong tila ni Wako. Tunok lagi taro dyan sa basketball. Inday una ba batuhan nga katalinis mo nga. Na tunok man. Ako na kanini putdong kay marunong kong putdong kay dili na tao makapanaw kay. Ako na pa si Wako mag-basketball. Salamat. Ya. Imo paborito ako. Kadugunan nimo ba? Ha? Kadugunan nimo ba niya? Tapos pagkaman, butangan og ganang kwan. Kuan naman ya man siya magpaybayo sa kuan pa ba mo ipagkatulog. Oo. Nagpaybayo siya daon ay nana. Ubag na. Mudod ako tagtusnik ka sa nan ako nagpasudyo pa ng jahong-jahong. Dapat imo nang ipakunan sa doktor. Injeksyonan ng antitetanos. Ya. Kita na susunod ba to? Dili man wa man ta kanila og bato-bato gansang. Anong dagan man na nimo? Kuan man. Oh, Sprite. Oh, sige, siyat ni Berlos. Dili siya ganano ko, dapat kick. Oh, next yun. Himik na ko daan. Oh, mix na po na. Na-enjoy man mi gabi sa inyo. Sige dahil tayo tanaw ko na siya. Balik-balik ko nga nila mo na ino. Maria. Asa na si Maria karon? Kumusta? Gusto ni Gaw. Na-birthday man daw nimo. Ng September. Ano ba to? December. Ah, December. Oh, 15. Dito lagi sa kuan. December. Dila. Buhon. Dito to maligo. Ang ilangoy ka dito. Buhon. Pohon. Sige. Hindi pa maabutan ang tabok-tok. Abi nimo, ang kanang imo na ulang nga. Na, ayaw sa. Ayaw sa pagpakuha kay Pina may imo. Basta ba magkawa pa may siguro kay 50? sa sintay tres na ko nagkuha gani ko senior citizen. Gapon kita 9. Ah, Ikaw, well, 79. o di magkuha kag senior citizen. Ya, may naan naman ko senior citizen pero kanang premium sa kuan ba? 79 na. Mer kanang sa ano ko kadawat kay naa daw pensyon. Ay wala oy. Kunya pensyon sa bana man na binayran man na. Wala man kay gabot. Kuha ang ginani mo. Dili oy di man maghatag diri. Kami mga pensyoner kanan diri pisan mga senior citizen kaya man. Dire basta mga ka-pension kag mga 5,000 kuha ang ginani. Pila ba yung pension sa umbana? Gamay ra oy. O di kuha ang ginani mo kay wa man ka. Ako, kuha ang ginani ko kay wa ko magkinahanglan nga edad ako sa 63. Sir, wa ko nang hinahanglan og edad nga maabot ako nining 60 ba. Gusto ko batanon pa ko. Nga, Di utiran ko oy. Kapila ko magkiglalis yun nga. Kaning ako ang pensyon ba sa gigibilin sa ako ba na 30 katuig pagtrabaho niya pero gibayran ba ya Namo namo ni. mo na gipangayo. Kanang ako kintay kay kuan man ko makoy pensyon. Ipaintrahon tanan ko ana ninyo yung senior citizen. Mao. Dili daw kay magdoble daw. Doble. Murag sila yun. Sila yung Moro nila pangayuan. kwarta lagi lami lagi hiluan ang nagdala ko. Murag sila kwarta.
Basta nagtanaw na. Wa ingon hinuon nga. Sige na, imo nang 1.5. Tag 500 sa manggulan. Duha ka bulan. Ako 700. ng 4,650. Undangon nato to kani imo 1.5. Dagdagan man Binaang tagaron. man imo ha. 2,500 na duha karon. Kinahanglan paluwa po na nimo. Na abay day dagdag. Dagdagan ta kay si Bongbong Na Marcos na. nagdagdag atong kuan di ba 2,000 man na isa ka libo ra may gidagdag na naog na lang si Duterte. Gipirmahan naman to daan wa magyapon madawat ingon madawat atong Enero na. Nakakuha ko. Eh, Oh, sasap lang ako kumpostila. Ikaw wala di ay. ang manwa man diri. Kasi pag kanang kuan ni dire kanang Basin imo hinuon di ay na kuan ang nagdala imo uyab-uyab. uyab-uyab. Abi sa koy. Langit na ko. Siya uyab mo Dili ko di diya. ang kapangit ka gwapa nimo. First the Lord. Gwapa ka ay. Kun ulay lain. Wa may pangit nato kay kit Ibuhat mo ta sila. Kasi mingaw na po nanay, ikaw na po na ibana po, byuda. Naman nung aga magminjo nga kuan pamangka. Dili, ano ni. Kanang bata pa man. Ah, lunok. Dili ay kita tanan Kuan na lang. panagsa ka ng og di wala magsugod. Wala ta pero og sugdan ta na amay mo last week po. Nay mo sirit. Ako, kumakabati ko istorya, hindi na may gugma. Eh, Ano ra ko? moingon na kita di may gugma pero naanay kita magsugod-sugod pag masay-masay. Nay mo last week. Mura kindi-kindi ba pag lukat mo sirit ba mo na Sirit? Na, ako di ko masirit kay ina na to oh. surot akong dugo. Unsay masurot. Eh, maglagot man ko nang may istorya gani nga. Nga. Tigulang na ka. Oh, tigulang. Na puro bahay di ba sangkok ka sa atop. Ang posisyon na, ang posisyon. Lagi, namatay naman ka imong bana pina ka ka posisyon na horot ni anahuman ninyo. Na, isa ka dosina, oy. Gamay. Isa ka dosina. Bila may akong dani anak. imong ba ha? Isa ka dosina akong anak. Na ako gani tres di. Ang posisyon, istoryahin ninyo. Posisyon ba pila ka posisyon ang Ah, imong prosi, ang kanang example kanang inyong pag-drive. Ay, sus, ginoo ko, napay 68, napay 69. Oh, pila na inahuman nimo? Ay, nako, pitigagana, di na maistorya. Di ba kami di siya namatay ta pa ba na 53 man imo pila namatay siya pila 55. unsa may ka 55 by 5. Ang yang edad, Edad daw lang. 55. Ah. Anya, tapos pagkaman, ang prosesyon ng daghan, mabot pa sa CR. Lagi Ikaw, unsa nakabot kapila ka- na lagi. Ay, daghan lagi, kahit di na maistorya. Ay, ako sugdo man ako pag-ihap kay 69 karon ma sugod yun sa lingdanan. Dili ko ka istorya, di ko na pwede. Ako Unsa nga kay posisyon daw? Unsa nga Ako posisyon? kay- ako kay- Inabitaw na ko, 78, 69. Oh, Ano so ko na. 78, 99. Oh, Diyan 78. ang 78, ang 79, na 69. Oh, unsay prosesyon sa 69? Sobra na inom di ka 70 di na bitaw kag unsa posisyon ang ka 69. Ah, di 68. Ang 68 unsa may prosesyon be? Ato no yung musrahon. Ana na siya. Dili na to niya na kay lain. Muala unsa lang. Dili ay maguna lagi ka. Ang mag-unang kutumente. Ana. Unsa sa CR? Unsa nga posisyon sa CR? Ang CR. Ang CR ato ang prosesyonon? Mm. Ha, dili ko. Kaya na ano. Siklet ko na. Kaman. Ako na muna. Oh, sige. Ikaw di maguna kay magsunod man ko nimo. Unsa man di ay gyud ka, babae ka, lalaki. Ako lalaki. Oh, ladies first. Ladies first na to ni kay ladies man ka nya ako, lalaki man ko. Sinugdanan ikaw man nya, naguna. kay inom man ako kay kami may nagpalit lain sa gayo. Ang karon Di ladies ba na pa nato. mamintig hapon? Aper maninte, di CD. Oh, di kini karon kay ato man ning duha. Ato man ning combine nga pagmahal. Pagmahal man ni ato di ikaw ang ladies, ako ang boys. Oh, ikaw. Oh. Kinuan man Sige, mo ha. unsa man. Okay man na sa kuha kay inang ano. Ato ara ni duha bisag kita ra duha, okay ra na. Okay. Siya na to ni. Saan? Hinahinay, arasab. Lagi. No, wala. Ina, What is? uno yung kalibungan Oh, mo siya gali may- ako dito. oh. Dugani. Siya may nag-ingon be nga, dungag-dungagan oh. Be, tama na. Na, Oh. Ana ragod. Dili ko ta balabi. Unya na po, Naningot na ba ako? Oh, naningot di ay. ako. Nya nakaligo na di ka. Kaya na buntag. Oh, pariya ka.
Sayo na sa ta? Ayaw na sad. Sira kay. Sayo ta, ro magawa sa atong Wala pawis. sa tagtong marshmallow kay kataonan kaayo to. Magstorya mo Dili ginatulis. ko mobile o ka na mga disco. Dili Ah, ka may dili. disco sa una. Oh. Petromax pa yun ang among ko sa eskwelahan. Oh. Nga mapista. Sus, nakatunong mag-ungapi ka itong Miranda. Miranda, pili doon ay Miranda Oh. dire. Ah. Sa din na imong gatuban. Dire. Si Alfonso Miranda. Oh. Ito Yan nang itong ngulitaw ante. kita ito sa ko. Pero Oh. ang akong ginikanan, dili gusto kay. Kuan na gito siya, sa bahay siya. Pagkatawa, magkumahibalo nga. Na, doon na siya, baili na. Oh. Di, karon, mugbo man to sa nina. Sige nagbaili, sige nag-ana. Oh. Kung sa man, kahit kanina ging sa una, di man pareha karon nga mga bahay karon nga naanad na ukuan ako sa una, di man tamaan kay mahadlok ko sa ato ginikanan. Piit man sa una magbaili, magpiit. Kung sa man ron nagdumbog-dumbol nga gahi. Oh. Batuta na to, batuta. Ingon siya ispat. Awa lang ko kay ispat. Ito lang ko kay ispat man. Yung kadugayan, sige gliso-liso na dyan, sige gliso-liso. Mura man, naano may lagi, mura nagbasa na lagi na yung akong, ngayon siya, lata ang bateri, lata na po ang bateri. Di, wala lang kung kay lata ang bateri, Oh. ignorante Oh. ko ta, ignora, Wala to sa mga una-una. Wala sa ako na una, kay wag ko ta na nun. Naana, dili kay pareha karon sa mga daga karon, anak na sa plane. Oh, masalahan karon. Kuan ba yan ay karon bagong Sa una generation. ay. Pag text, galing kayo, may cellphone sa una god. Oh. Telepono ko man sa una. Nagpadala ka og kwarta sa una. Order pa. Oh. Hi, shout out kan Jamaica Clarito from Abu Abu Dhabi. Abu Dhabi. Clarido. Clarido. Clarido Abu Dhabi. Abu Dhabi. Ako kay malago man ako Abu Dhabi. Oh, badin. Insect good. Sila gyud. Ang destiny. Destiny na. Kuan man ta, pares-pares na mo sa Ginoo ba. Oh. Sila gyud ang pares. Gani. Digid kayo ng mga may kuan ang Ginoo naglantaw sa ilaha nga mag-destiny gid sila. Kasi magpa-picture sa loob. Oh, Laila, gawas na lang. gawas lang daw. Kay ako, di ako maglak niya. Sabi gani. Excited na ka wala. Pag-hi si Lala. Ay mga katik-tik na na po atong mga bisita magpa-picture. No join. Good join. Okay. Okay, music. Hindi may kabalong, dire ka nagpuyo na. Oh. Ay.